Kadala na sila dun. Oh. Dili nila ibaylo bisan paglitson baboy ang karni sa paniki nga mo'y ilang ginasudaan sa matag adlaw tibok nilang pamilya apil pa ang ilang mga anak magkagubot kay mag-inilugay og kaon sa linutong paniki gikan sa langob. Kini ang pamahayag sa mga manubo sa bukid sa Gimbayon, Barangay El Rio, Sibagat, Agusan del Sur. Matod sa usa ka paniki hunters nga buhis buhay ang ilang pagpanguha sa maong paniki kay mosulod pa sila sa tuktok kayo nga langob kun diin mga bagon ray ilang kapyutan aron lamang makasulod sa lungga sa mga paniki. Aron makakuha og paniki, ilang abugon sa langob og kung nga mga libwag na, ila dayong balingon sa dala nila nga moskitero. Taliwala pa man nga gikadlukan kini tungod kay daan nang nabalita nga kining mga paniki mo'y posibleng nagdalag sakit sa tao. Involved kini kaniadto sa COVID-19 ug sa Nipah virus karon. Apan alang sa ato magkaigsuunang nitibo, ang gikabalak-an nga langgam maoy kanunay nilang ginasudan. Ang permero, among siyang pamintikon kay habog malagi kayo. Among pamintikon para musulod sa mga kwarto-kwarto siya. Pag musulod na sa kwarto, katong mga pinintik na mo, among pamuniton mo, unahon na mo para pangsugba, hisod sa bag. Musanggab na yung muskit among gamiton. Pag katong musulod lang mga paniki dito sa Di na sinantay? kwarto, Nagkaluto na. pag suod sa kwarto, among atangan ng muskit. Nanay mo bugaw. Pagbalik atong mo kuha na sila mugawas na dito sila sa muskit. Sa mga diri kami mga tribo po diri, mo magini among palengke diri. Kay kung sa panudan kung wa gitay kwarta di makapalit og isda lagi nang highway, diri gid mi mudagan kay diri mas nindot pa ni nga panudan diri kay wa pag mga ingon pa nga walay mga medisina. Refresh ko gyud. Wala po mo mga daot pagkaon nyo ng paniki. Ay ingon ganito sa una nga atong COVID-19 lagi nga ang paniki daw may nagdaag virus lagi pero atong COVID-19 nga dinhi man nag-birthday. Wa man lagi hinuon. Sumala usab sa paniki hunters na ihigayon nga tag 70 kilos gyud ang ilang makuha sa langob nga moabot sa isa ka burdin pero bisan sa kadaghan sa makuha tilapan ra gihapon sa ilang mga parente kay perti pod nila nga pagkadaghan halos isa ka baryuhan murag magpista kung makadala silang paniki kay bisan ang mga bata perting kusog ang mga oni ini bisan unsa nga putahe sabawon adobuhon ug ang ilang pinakapaborito kung sugbahon ra ang paniki. Sa una nga katong dili pa kayo tugaw gyud. Bisag ako ray mosulod ri ako ra usa. Makakuha ko tag 50 kilos, 70 pinakataas gid nako. Ana, ako ra usa. Isa ka burdin gyud kanang bimig nga sako. Tahion pagi na nako. Oh. Kung saan mo ito yung sa kabulin pwede mandagana? Dili na kulang pagay na pag kay ang amo makuha amo ra man pong bahin-bahinon sa among mga parinte. Kuangon pa na tungod sa kadaghan sa parinte. Nga ko pod malipay pug ko nga makakuha og daghan kay daghan pa ako matagaan maapod-apod tanan. Samtang matod usab sa usa ka tatay nga naniguang nalagkumaon og paniki. Sayop matod pa ang giingon nga nagdalag sakit ang maong mananap kay gani kung dili siya makakaon ni ini magluyan na hinuon ang ilang kalawasan. Apan kung makakaon silang paniki muliskog man hinuon ang iyang lawas gani bisan tiguang na siya dili niya ikapanghambog nga mutoy hakaw paghihapon panahon sa kagabhion maong dili siya muuyon nga did-an nga mukaon sa maong langgam. Sukad pa man sa una, dugay-dugay naman yun sige kinuha ay diri sila may kangailaman ng sabaon. So, sa sige nyo kaon na wala gid ba unsa nyo lawas? Waoy. Ang kay ako nga tiguang na, mugahi manggihapon pod. Basta makakaon. Oo. Matod usab sa usa ka kumakaon og paniki, maprisko ang iyang lawas ug makakaon ni ini. Gani bisan ang dugo sa paniki, gihimo pa nilang tambal sa leukemia pinaagi sa pag-inom ni ini. Base sa ilahang kasinatian. Ug tungod ni ini, dili siya mutuo nga ang paniki makadaot og nagdalag sakit sa lawas sa tao. Kining kabyaw, akong panidan ng kabyaw kung magkakaon ko ana, muraog ko nga nang prisko akong mulawas. Mo ba? Daw dako po kayo ng tambal sir kay katong uyuan sa akong asawa, sakit sa leukemia. Ang dugo ra sa kabyaw may ang giinom. Kining diri. Oh, dugo sa kabyaw. Naulian siya ang sakit ng leukemia.
Amo ba? Nunot ni ini, nagapahinumdum ang taga Provincial Environment and Natural Resources kon Pindro Agusan del Norte nga hugot nila nga gibawal ang pagkaon aning mananapa labi na sa mga langgam kay wata kay balo kung asa kinigikan ug unsay kadaot nga mahatod ni ini sa lawas. Pasabot natay mga mananap kanang kanon. Ang isa sa mga rason nga nung gibawal yun sa pagkaon kibalo man ta nga kanang mga langgam, halas, baki, wata kay baluan nga nasa mga sakit. Mga kabrigada, dining dapita sa langob nga bahin sa bukid sa Gimbayon na Barangay El Rio, sakop sa lungsod sa Sibagat, Agusan del Sur, ni adini naglublob ang daghang mga paniki, kundiin usani sa gihimo pong panudan sa atong nga mga kaigsuunang manubo dining nga dapita. Og sa dihang nilusob ang atong mga kaigsuunan dito sa ilawom, pagkawas nila tunga gyud sa sako nga paniki ang ilang nakuha. Og ila dayong kining gisampulan og sugba, og sa dihang nangaon sila perti madayang pagkalamia. Og matod pa sa atong mga kaigsuunan diri nga dapita, kini nga mao nga paniki nga ilang pagkakanon wala may epekto sa ilang kalawasan. Hinungdan nga halos kada adlaw magbalik-balik sila diri panguha aron usab masalbar ang ilahang pangonsumo.